chapter 12 verse 46 John chapter 12 verse 46 Mo sa John chapter 12 verse 46 Ningun siya I have come as a light into the world so that everyone who believes in me would not remain in the darkness. Basahon nakos bisaya. May anhi ako ingon ng kahayag sa kalibutan. Aron ang tanan nga nagtuo kanako, dili magpabilin sa kangitngit. ginong Dios nga labing gamhanan. Daghan kong salamat nining takna sa kagabiun nga padayon ang kagayuyunan nga mogihatag kanamo makapaminaw sa imong mga pulong. But pagampo pag-ampo nga pinaagi sa tabang sa imong balaang espiritu, mabuhi ang kada usang ang mga pagtuo pinaagi sa pagbisibis sa imong mga pulong o Diyos. Mabuhi o mutubo, maligon, diha sa among pagpangalagad kanimo. Kaming tanan o Diyos, walay hinlo na mo. Nakasupa kami sa lawayon sa imong atubangan na himong kapandulan, wala nagmatinumanon sa imong kasuguan. Bisan paniningnan tanan tungod sa imong grasya ni agya kami nakabarog sa imong atubangan bisag dili angayan tungod kay igihimong angayan sa imong bugtong anak pinaagi sa dugo nga miaga sa krus Salamat kay Lord nga ang mga mensahe nga among madawat karon maghatod nig milagro sa among mga kinabuhi Mao ang kausaban kagawasan kaayuhan pag-uswag Ginoo paglungtad sa among pagpangalagad paglahutay ug padayon namo nga pagbarog sa among pagkaanak diha nimo mao ni ang among mga pagampo pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus amen and amen manglingkod ta karon nga mga karon nga kagabion ang atong hisgutan kining giingon diha Kristuhanon ka pero nagpuyo ka sa kangit-ngit Kristohanon ka, pero nagpuyo ka sa kangit-ngit. Sa may bot ki ani. Eh. Nagtuo ka Ginoo na kay relihiyon pero sige ra kag pakasala. So ato nang hisgutan kay kung dili na nato may magtuo kang insaktora ka. Magtuo ko nga insaktora ko. No? So ato nang hisgutan mga igsuon. Tungod kay dinhi sa kinabuhi dili ta mag-expect og mga maayong butang kung ang atong pagkinabuhi na asa kangit kang Ingon si Kristo sa iyang mga pulong sa Juan 12.46. Si Mi anhi ako sa kalibutan ingon nga kahayag. So I have come into this world as a light. Ni ako din sa kalibutan ni anhi ko. Aron ang tanan, those who believes in me. Dili magpabilin diha sa kangit kang Ingon siya, dili magpabilin sa kangit kang na kung maghisgot ka kinabuhi mga igsoon, kanang imong makita sa seven cycles of sin diha sa book of Judges, ningon diha, corrupt from within and oppression from without. Nga naa kay sa sulod ni mo mga igsoon, guba kayo ang atong pamatasan. Wala tay ginuo, murag wa tay ginuo sa atong pamatasan. And then sa gawas do na pagyud tay mga pagsulong. Mga Israelita mga igsuon katulong sa ikol, balik-balik ang ilang sala sa Book of Judges. Kabalo mo kunsan eh? Mutalikod sila sa Dios, kastiguhon sila sa Dios, mubalik sila sa Dios. Number one. Mutalikod na pud sila sa Dios, kastiguhon sila sa Dios, mubalik na pud sa Dios. Number two. Mutalikod sila sa Diyos, kastigun sila sa Diyos, mubalik sila sa Diyos. Number three, hangtod ni abot og seven times nga nagbalik-malik ang panghitabo. But the problem sa Israelite, wala sila nagkaton. Og dakong posibilidad nga sa kinabuhi na to, mga Kristoanon, nagbalik-balik na ang pagpantun ni Lord sa ito, ah, pero wala niya punta nagkaton. In fact, anad na, na ta. Maguanta man ang bunal. Nga na, ito. No? Kami sa una, grabe gyud kayo ng among amahan mo latos. Unsa kahang latos nga wa gyud mi ka try. PC, ah oh, grabe gyud nang hukot sa baka nga mo nay, latos nimong taman. Kanang sanga sa byabas, Kanang ratan or uway. Baug-baug na. Kanang bisag unsa ra gyud. Pero ganahan gyud kayo mi atong duwa Bahala na ng mga tanom nga bubuanan, bahala na ng kumpayon ng mga, mga baka diha, bahala na na ganahan mi atong duwa, ganahan gyud mi atong musupak, nya naanad na lang mi nga ah, sakit bitaw pero mawala ra kay lami gani duwa. Dagang Kristohanon nga ana ang kinaiya. Lami bitaw ang sala, balag latusan ta sa Dios. Pero ang purpose sa Ginoo nga ani si arong madanagan ka, unsay but gi Aron ba magpabilin ka de sa kangitngit? Dili. Aron nga ari nagkas kahayag, Dili po yung kasigirang atong mata, maminaw pulong sa Diyos, pero wag tayo paninguhang mag on. Kaya mamura kaning sa judges, bitaw kra, ang kraki na yung kaayo ang pagpanton sa judges, mga igso. No? Usahay, maulipon sila, tag-40 katuig, usa pa sila, hatagan na pong sa ilaha. And after sila luwason, grabing kalinaw. Pag diyan na grabing kalinaw, talikdan na po nila ang Diyos. Seven times nga nahitabo for 350 years. Around 350 years. Ing anak ra ang ilang gibuhat. Alagad sa Dios, talik na ng Dios, alagad sa Dios, talik na ng Dios. Pero naa sila gyapon sa presensya sa Ginoo. Ug may da kong posibilidad nga kita usab naa sa Ginoo, pero gaalagad sa Ginoo, talik na ng Ginoo, alagad sa Ginoo, talik na ng Ginoo, naa sa midweek, naa sa Sunday, pagpakasala, pagpakasala, naa ag midweek, naa ag Sunday service, pagkasala, pagkasala. Gabalik-balik ra. Kung karong gabi unon, un, mamukaw si Lord sa ato ah. ka, pero naagyapon ka sa kangit-ngit. Sultian ka na ko on sa ning kangit-ngit. Kung magbasa kag Biblia, tanangis gutan ni Lord nga ayaw, maunay kangit sa kinabuhi sa tao, pag iyahan ng buhaton. Mwari sabta sa ato ang adlaw-adlaw pagkinabuhi kanang may untag na atas kawalad on, kang na siya. Na atas balatian, kang na siya. Na atas sa uh, makalibog kayong kahimtanga sa kinabuhi, kang na siya. Sabto na nato na tanan. Mubagsak ang bankruptcy sa kompanya, uh, kang na siya. Kanang akala nimo mo ka, pero no, uh, kang na. And then, imong, ang imuhang mga anak, maggrabing musukol sa ginikanan, kangit na, ang ato ang kanang mga ginik ginikanan, kanuna lang mag-away-away, magbulag-bulag, nang ato na maghigda sa tangkal sa baboy, ang usa, uh, kangit-git na ang mga igsoon. Ang pagkulap sa atong ekonomiya, kangit-git, kining mga katalagman karon mga bagyo, baha, mga linog, mga sakit, kangit ning tanan. And that is why si Lord nanawagan sa iyang katawahan, Anak, niya ang tanang kangit aning kalibutan na maunang ni Anhi O kay ni Anhi man ko, kadtong musunod na ako, muto na ako, di na magpabilin diya sa kangit -ngit. Kanang imong tagay-tagay, sigarilyo, sigarilyo, syabo-syabo, barkada-barkada, kanatanan, mga kangit na. Nganuman, unang-una, ang Biblia nag sulte na imong lawas timplos balang espiritu? Unya ningon siya kung nagtuo ka ni Kristo ayaw nagpabilin des kangit ngit sabtaw, ni. gayon eh. Kabalo kag nganong ningon si Lord ayaw na ayaw na kay gusto siya og kaayuhan nimo wala nang andoy ang Dios og kadaot nimo. Kunya mo ingon ba ang Bible, ang tao maghimo ra gyang kaugalingong plano pagpatuman sa unsa gusto, pag mo resulta na ang Dios mo ibasulon. Ayaw ka anong naingani mo ko Lord. Kay kaniadto dahil tay mga binuhatan nga giingon ni Lord nga ayaw og ni resulta karon. Mo nang maminaw gyud ta kayo. So daghan kayo nga mga kangitngit, kanang sige kag kuyog og mga barkadang nga way kahayag. Duhay may tabo, Makabaton sila kahayagi ka nimo or ikaw may palungon nila. Subaya ko no, last year. Kahapit naman po matapos ning tuig. Kanus aka last nga nagpost og verse sa Bible. Og subaya ang imong post karon unsa na tanan na adiha. And makita nimo kung asa na unsa na imong kahimtang. Or imo nang gituyo kay kita si Pastor Ane, gas-gas ning kasing-kasing aning -kasing pastor. Tuyuon ba? So, kung naata diha sa kangit-ngit mga igsuon, unsa may atong gikinahanglan ang kahayag. Ba't dunay mga tao nga di mo angkon nga na sila sa kangit it means di mo angkon nga sila sa yupan. Di mo angkon nga sila sa daan. So, ang may tabo mga igsuon, di ligin na sila makabaton sa kahayag. Ikaw ug ako, di gita makabaton sa kahayag kung di mo angkon. Labi, nagnaya mo, confront ni mo. us kuan mong kuno ka. Tinoon na eh. mo lang sila eh. ako na sila. Garaon kayo no. Bisag tinoon, nasakpan na kayo. Huli ka. Ano na to? Nainagsumpay eh. So, nangandoy si Lord nga kitang tanan mo dangop sa kahayag. Ang tanan nga naa karon din rin na ay kangit-ngit. Na ay kangit-ngit. Pero bisag unsa kalawom kalapad kabaga ng kangitngit, ang kahayag sa Ginoo dili niya malupig. Mupatig patig babaw gyud ang kahayag sa Ginoo. Nya samtang naatas kangitngit gibutangan tag mga luha. Munang ningon ang Salmo 30 tanaw ro ko nato na to, naday? Salmo 30 bersikulo 5. Samtang naatas kangit-ngit, gibutangan tang mga luha. Di ni luha ang ahilaks pagmahayoy. Oy, Di ni luha nga nagilak kag ayo kay wa kay maymo na balaka na dili oy. Kaning luha dire ningon sa paguna for his anger. Ang kasuko sa Dios last only for a moment. Mubo lang ang kapanahunan sa iyang kaguo sa iyang kasuko. But his favor upon ang iyang pabor ang kaayuhan a lifetime. Walay katapusan. Na? Ano ningon siya? Whipping, misspend the night. So sa kagabi on dunag yoy luha, kini nga luha on sa ni mga pagampo. Munang taon-taon na lang ta nagampo. No? Bisag tuwa dito sa namatyan. Wala dito na focus ang pagampo. Ang mga pagampo tuas mga kaigsunan. Bisag taon-taon na lang mumpu. Because there will be whipping in the night. So ang Bible nagsulti nga dunay kagabi on og dunay paghilak. Kaya na mga tao, nga bisa gunay ay problema, pawala, ra. Di gustong mo ampo. Wala ra ba? Sige, ragyan mo, uh, nga, nga, uh nga, um, kinabuhi, uh, pero ragyan mo ampo. E eh, ngon siya sa panahos, kagabi, gabi na hilak. There will be weeping in the night. But on sa sunod, but there is joy in the morning. Hinom-duminga kong ugma, dunay, kahayag, inig, abot sa alas 5, kabuntangon, kabuntagon, sa ato pong mga giatubang karon dunay kabuntagon mo abot. Kisa gasulti anak si pastor, dili ang Bible. Si Lord mismo mo nagsulti. Munang tuuhan gid nato mga igsuon. There will be weeping in the night. But joy comes in the morning. Sa Bible mga igsuon, nagprophesy si Isaiah mahitungod ining dapit sa Zibulon o Izakar. Kasi kini si Zebulon, usa niya, usa siya ka anak ni Jacob, usa siya sa mga anak ni Jacob. Nga nabut sila sa Egypt, nabalik sila sa dapit sa sa Kanaan, nga nidaghan na sila kaayo unya kini nga tribo sa Zebulon gi-assign aning dapita nga kining gidakuna sa yuta mo puy-an sa inyong tribo kay dusi man sila ka tribo. Unya, sa naglabay ang ang pulong sa Diyos na padapli na, ang mga Israelita engaged na sila sa pagsimba sa mga Diyos Diyos, gipadapli na nila ang ginoo, and then gisulong na sila sa mga kaaway, and naan na sila gitawag og corruption from within. Kanang ang ilang sulod, garbo na, ang ilang sulod, Diyos Diyos, ang ilang sulod sa ilang kasing-kasing, wala na nag-ila sa Diyos, wala na sila'y pulong, wala na sila'y kahayag. Ang ilang mga una-una, kung unsay gusto nila, maura'y ilang buhaton. Muna ningon ng Bible, everyone did what was right in his own eyes. Gibuhat nila. Kung unsay, gitanaw nilang mag-okay ni. Gila, yahay ra sila buhat at itong atanan. Hinungdan nga, gitawag mga egsoon nga ang tibok Israelite, natabunan sila sa kangit -ngit. Mingon nga ngayon na itag sa kangit it means immorality, corruption, idolatry, and all the wickedness, nagpuyo na uban kanila. In other words, do na pa sila idea about God, pero dili na ang Diyos ilang focus, dili na nilag ginahigugma ang Diyos, yes, muhalad gapon sila, nagpasidungo gapon sila, pero dili na ang Diyos ang ilang priority, natabunan sila sa kangit-ngit. na ni ini ang tribo ni Sibulon. Kani si Sibulon usas gisgutan sa Bible nga kinabagaan ang kangitngit nga nitabon kaniya. Either kaning Sibulon grabe ang oppression nga gibihimo sa kaaway ani niya. Grabe ang korupsyon nga nahitabo aning dapita. Grabe kaayo ang ilahang kanang gitawag nato og wala na pagtagad sa kabubuton sa Dios. Grabe na kayo ang ilang pagsalikway sa mga kasuguan sa Dios. Munang ningon ang Bible nga kining Sibulon na tabunan sa kinagbagaan kaayong kangitngit nga paminaw og ayo tungod kay may dakong posibilidad nga ako akong pamilya ikaw imong pamilya or ang church nato nahimo nang dapit sa sibulon nahit na tabunan na imong dapit sa sibulon you know what unsay na realize nako na gingnan nako akong wife kabalo ka pag abot din hinako sa buhol gitawag ko nila og kanang bible dictionary Because pag nangutana na sila, asa na dapat kahibaw dyan ko, o asa na. Not, dili pang ambog, dili po tanan, ako yun ang na-memorize, na familiar, dili tanan, oy. Pero maka, matiming lang po siguro, nga mangutana sila na ako, pastor, asa ganit dapat, makitaan yun na ako. Naadya, sulayag o na, naana nga chapter, mga verse 16 masiguro, or 17. Ay nga na, makuha dyan na ako. And then, naglingkod ko diyan sa pultahan, I said to my wife, grabing kakurap ang akong huna-huna my love. Adili, my love, amang ah, tao ganay. Siya Tinuod man nga ampo, tinuod man nga babsag Bible. Pero kabalo ka, less na kayo ang time sa meditation. Kabalo mo kung sa meditation, kanang kanding humanyag kaon o sagbot mo, lubog na na siya. Nga lubog niya iyang usap-usap pong tong iyang ikaon nga naadre gibilin niya. Muna yung meditation, gidigest niya, gidugmok niya ang ayaw. And ang mahitabo unta, human sa wali, human ni basa, human ni mugampo, wal well, nagigda na ka, naglingkod ka, wa kay gibuhat, imong gipamalandungan to imong gibasa. Asang dapita, unsay istorya, unsang bersikulua, unsay sugos ginoo, unsay saad sa ginoo, unsay akong kapakyasan. Naglingkod ka anak while na malandong. Naglaba ka while na malandong kas imong nabasa ka ganina. Ang naitabo mga igsuon, wala na yung meditation. Nga naman, humagbasa sa Bible, humagpaminag wali, tuwa na sa cellphone, hangtod ka tulogon. Igo na tatanan. Muna ang Christian churches karon na himong sibulon, natabunan sa kangit-ngit. Nakadungog ta klaro kaya ito nadunggan, pero murag na wala ra, tungod kay watay, pagpamalandong watay, Meditation. Humanta ni kaons pa sibsibanan. Pag pamauli na ito, lingaw-lingaw na ito, wa nag-i-digest, wa nag huna huna wa nag pamalandungan wa nag himay himay Ang nabasa, ang nadumog, ang gitudlo. And that is why na-realize na ako, kaniad to, kung mulyang kung naghigda ko sa kisami, usaka, mga, sa itawag, ana, mga yellow pad, ang unsay tawag ka na? Manila paper, ang nakabutang sa kisame. May mga versikulo na. Iniglingi na ako kay tagilid ko. Na ay versikulo ang bumbong. Kay gusto na ako nga daggan yung kong makatunan. Kay kung asa-asa ka mo abot, ang balang espiritu, pag gamiton kang mutudlos pulong sa ginoo, siya mo'y magpahinumdum kanimo sa mga pulong na imong nabasa na pamalandungan, na familiar, na memorize. That is why ang Kristohanon karon usa ka tuig na, duha ka na, tulo ka tuig nang nagsimba, pubre ka ayo ka alam paambito pa, pa, nimo, pasiron nimo. Because wala nay pagpamalandong tuwa na sa cellphone tanan. Munay na realize nako. Na so nakita na ko nga grabe ka ayo ang kangit ngit nga nagtabon. Kanang kakulang ka ignorante sa mga saad sa Dios, dako kay nang kakulangon, dako kayo na nga ngit Then kabalukag ka kung sa'yo atong excuse, busy ko, munang tagsara akong kabasa. Labong bitag, maay paagi ni Lord, nga dili na ka mabisi, maglingko na lang kang magpuyo sa balay, di mang lagi gihapon mo basa. Diba? Lockdown ni Lord, ang tulo katuig. Pag COVID, wa man lagi gihapon ka basa. So naagoy grabe na ni nga kangitngit lala na kang ang kangitngit nga naa karon sa kinabuhi sa so, mga Kristiyano mga Ison, sama sa dapit sa Zibulon. Now kining dapit sa Zibulon, wala ni nakaila nag -diyos, ani nga time. Wala na, nakaila og Dios na na sila idea nga ngatong katigulangan kani anton nang labang sa suba nang labang sa dagat nagkaon og mana nag inom og tubig gikan sa gipatagaan sila buntog tanang milagro ilang nasinatian matag adlaw pero kutob na lang sila ana wala na sila na kasinati sila mismo wala na sila balaod sa Ginoo wala na tanan puro na lang pagpakasala oppression from without and corruption from within and kabalo kag imong discipler karon ang facebook kay kung ang Ginoo pay imong discipler ang imong i ang pulong sa Dios dias imong post Tu'a maka Facebook bisag kinsa pa ditong maalamon ay lami man eh. ni murag relate nako ako, ako puning i share. Dayon parisan pag mga wordling nga mga Back backgroundan pag mga wordling nga mga wa na jud. Unya for how many times makadungog, dungog tagwaling ginabadlong ta wala ta nag usab it means grabe nang akangitngit. And I tell you Dool na kayo ang pagbalik sa Ginoo. Now, nagsugod na ang one world government o one religion. Na isamit nga himuon. A uh, Christian, Muslims and tanan mga Hinduism mag-usa na sila. So it means mubalik na gyud si Lord. And kuyaw kayo pagbalik sa Ginoo na apataron sa kangitngit. Wala man gyud lamay paglaom nga mabuhi mo ginhawa man lang ning akong paghigugma ni mo Lord. Wala man lay desire nga Lord mabuhi man lang ang akong pagtuo. Kay kutob na lang tas anhi sa church sun, Sunday o midweek service kutob na lang ana. Wagi pangandoy mabuhi ang akong love ni mo Lord. Na grabe na ang kangit-ngit baga na kaayong, mga higsoon. Mga Kristohanon nga maabot anis naglain-laing dapit. Pinag-aagi sa social media, magmata na Pangmata, sad mo. Kay bisan ako, I realize nga grabe na. Di na ginipwede. So every day, nagapangita ko o oh, verse. Nga mauni siya akong memorize nung adlaw, ang akong pamalandungon. And tibok adlaw, mo ni ang akong dadon. And next day, lahit na po. Kabalo ka, na ay Usa sa akong naobserbaran mga two days or three days tingali. Sige kung ka kita sa mga tolfo in action nga mga kuan. Unya di ni mo tanawon unsa kataas to nga diskusyon nila dito giunsa nila pagsulbad tong problema. And after that wow. Wow, nduta kaya kay sulbad Then mo screen na po kag lang kay eh, mangita na po ka. Nabantayan nimo kada adlaw mas interesado panoan ka ang kaana kaysa sa pulong sa Diyos. Kabantay ta? Pero, pag pangutan noong tag nakabasa ba, wala nakabasa sa pulong sa Diyos, kay busy sa trabaho. You see, Inga na kadaku nakadako ang kakulangan, ang kapakyasan, ang kangiob, ang kangitngit nga naas kinabuhis mga kristuanon karon. Pariha sa gidangatan sa tribo ni Sibulon. Mo nang gi-prophesy siya ni Isaiah. Ini is si Isaiah, is a man of God, nga tulo kahari ang iyang gipastoran. Tulo kahari ang iyang si King Ahaz, si uh, King Hezekiah, o ang anak ni King Hezekiah. Tulo kahari nga siya nagpastor sa hari. Ang mga hari kaniya ito, wala sila decisions ng himuon para sa ilang nasod, dili sila mananghead sa si ilang pastor. Na Isaiah, ang um, sama ni akong himuon. And then, kung sa okay, isulti sa ilang pastor, kanin mo buhata, sunod yun sila. Gabi, nindutad yun kayo. So, nag sa isaya, iyang gihisgutan mga igsoon si Sibulon Kini si usa ka tribo, tapad ni sila o kayutaan sa tribo ni Isakar, unia, niingon ang Bible nga, kini natabunan ni sila grabe kalisod, grabe kakurap, grabi kang itngit, grabing opresyon. Grabe kayo ang ilang kasakitan mga igsoon. So gi prophesy siya. Isaiah chapter 9. Isaiah chapter 9 verses 1 to 6. By the way, by the way, ing ani ang word ni Lord kagabi e human sa service dito sa namatyan. Nauli ko kagwig gabi e ako'y kinadugayan, ako'y kinaulahi ang natulog. Ang word ni Lord sa ako ama Ang problema nato kay ang mga pulong sa Dios wala nato tuuhing mahitabo pud nato. Mao nay word ni Lord sa ako a ah, kagabi. Eh. Kay sige kog ampo Lord, di ba gi man sa imong pulong nga eh, aning ngani, ngani lagi pero wala na nila hopti, wala gyud na nila barugi ug tuuhi nga mahitabo jud na nila. So Lord, oh. So di ko gusto nga ang karong gabi ho na giwali, di na po nato ni tuuhan. No? So tuuhan nato ni mahitabo ni sa atong kinabuhi. Tanawang verse 1. Isaiah chapter 9, verses 1, 2, 7. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang sibulon ug ang neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang mga dapit duol sa dagat, ang yuta sa unahan sa Jordan, ug gi sa Galilea, nga kapuyan sa mga langyaw. Ang ngalan nga si Bulon, wala yung mag palihog, kay mawala ta sa diskusyon. Ang ngalan nga si it means house of honor. House of honor. Katong niingon si Leah, salamat Lord, nagigasahan ko ni mong anak ng lalaki. Karun, hingan lang ako siya. og Zibulon, kay imong gi-honor ang akong pag-ampo. Oh, so, sa ato pa, kining, ang meaning sa Sibulon is house of honor kay duwa didto man sa balong-balong ni Leah gihatag ang bata wala man sa balong-balong ni Raquel Munang gitawag dito og house of honor sa pa ang sibulon it means angat siya uh, kanang angayan siya uh, labaw siya sa uban. House of owners siya. Pero aning nga time, grabing kaulawan ang naangkon sa Sibulon. Unsay rason, nitalikod na sila sa Diyos. Nasabda na to, Muna ningon na natabunan sila, grabing kangit-ngit, muna grabing kaulawan ang ilang Kabaluka, na angkon. Kabalo ka, usahin mga pasangilan na ito, anong pakaulawan man ko ni Lord? Ikaw ba yung Nga nag kaulawan. Si Lord ba kanunay kanunang nanalipod ni mo. And then ningon sa verse 2, ang katawhan kanian to, kaning sibulon ha, naglakaw sa kangit-ngit. Sa ito pa, walay giya, walay pananawon, walay damgo, walay mga plano, wala tanan. Whatever will be, will be. Anong sa ito? Ug unsay unsay ma mahitabo, ma -ma kakaon, tulog, kakaon, tulog, tigulang patay. Mo na walay plano. And then ingon siya, yeah. nakakitag dakong kahayag ang nagpuyo sa mangiob nga dapit gisidlakan sa kahayag. Now listen to this. One thing I realized in this, kay ako wala na akong nanghiluna. Gusto ko kanunay ra ko magampo sa Ginoo. Makigsulti sa Dios nganong hitabo ni nganing tanan. And dinhi klaro pag-ayo ni Lord nga sagdi lang og natabunan karon sa hilabian kabagang kangitngit. Wa na ka sa imong buhaton. Wa na kay plano, wala na gitugyan na nimo sa Lord tanan. Wala nang ala na gyud ta. Kana grabihan na kayo na nga kangitngit. Ingon siya yes, pulong. Nakakitag kong kahayag. In other words, ang imong kangit nga naa karon di magpabilin kay dunay dakong kahayag mo abot nimo. Tuoy gyud na. Dili si pastor ang nagsulti, ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta mao'y nagsulti. Nga karoon natabunan kas dako kayong kangit -ngit. Ang one-way disciple church natabunan sa dako kayong kangit -ngit. Ang barangay Lourdes, ang Cortes, ang Bohol, ang Pilipinas, ang tibok Kalibutan, natabunas dako kayong kangit-ngit. But ningon ang Bible, makakitag dakong kahayag. Susamas na itabo sa times kapanahonan ni si Sibulon nga kini si Sibulon, giing ni Lord ikaw, Sibulon, ipakaulawan kas taas nga panahon, gitabunan kas dako nga kangitnit, naglubog mo sa pagpakasala, mga piang kamog, di mo kasukol sa inyong mga kaaway, ang inyong mga pananom, di maghatag ninyo gigong pagkaon, gigutom ka mo, giuhaog, gitugnaw ka mo, grabe ang inyong kahimtang, baga kayo na nga kangitnit, pero one day makakita mo dakong kahayag, Ngunit ang pananawon nga gihatag ni Lord by by this year or next year sigurado gyud ni mga igsuon. That is why magsigi ko istorya sa so kong wife magtanom ra jud ta bahala maginaon magtanom ra ta ngano man. Si Lord ang maghatag man og harvest. Si Lord jay maghatag og harvest. Bisan pa og unsa na nga liso, unsa na nga liso para asa na nga liso, si Lord may maghatag og harvest. And in then ingon sa sa verse 3 gipadaghan mo ang lumulupyo sa nasod o Ginoo gidugangan mo ang ilang kalipay nagmaya sila diha sa imong atubangan sama sa pagmaya sa mga tawong sa mga tawo inig kating ani ug sa mga tawo nga inig bahin-bahin nila sa ilang mga inilog sa to pagrabing kalipay ning umaabot pag naa ka sa baga kayong kangit Kay kani dili ra man usa ka tuig, duha ka tuig, tulo ka tuig, taasa ng panahon, katuigan nga nagpuyo ning sibulon sa kangit -ngit. And maybe ikaw ug ako sa kada usa nato or sa atong pamilya, do na tay nga kangit nga sukad pa kani pila na kapanahonan. Paminawa gud ni ogayo. Ingon si Lord, kaya doon na mga panagsulong na nahitabo karon. Oh, ba, grabing pagsulay karon. Karon ang panahon, kung wak mo kabantay, karon ang panahon tistingan tanan. Kami sad. Si Missionary Kim Jong Jin, ang iyang asawa, tuwa ng hospital. Nagpayuniring sa kamilya, iyang mama, gitahi ang kamot, kay nasama. Asa ka nagpayuniring? Sa lila. Si Pastor Jonel, Pastor dito, operahanan. Pastor Lalin, mugikan pa dong Cebu kay operahanan ang tutunlan. Kamisad ang akong mother-in-law. Ang ging sakupa na to, si Kuya Jonel. Tuwa dito, nang inahanglan to ni Moong Nako. Sa itong mga pag-ampo mga And, daghan pa, daghan kayo. ayo. Alas kita tanan, dito sa tangnan, si Pastor Vincent. Kasi mas Pastor Vincent? Tapos hospital, kaya operahan to yung sakup. Oh, yun, ang nga no? Eh, naagot tanan sa Sibilya sad pastor iampo na to si Kuan sa to na ay buslot o na ay problema dito sa Sibilya sad. tanan lagi na ay pagsulay tanan na ay kangitngit pero ningon si Lord nga ang kangitngit do na unya ay dakong kahayag nga mosubang kung sigir ang kangitngit imong una-una malibog ka mahadlok ka mawabsa kabsa nakapaglaom ang saad ni Lord na ay kangit pero wala di ni hunong ingon siya na ay kahayag. And listen to this. Ingon e siya, bisan pa ang mga nanagsulong. Kabalukag kung sa'y kumun nga ni sulong sa itong sa kapamilya karon Kawaladon. O kung sa'y itong nakatunan sa kawaladon? Nga sa panahon nga naaka, dili ka mo acting nga murag hari. Murag di mahudan, murag gato kayo. Munay pagtulunan nga gitudlo ni Lord sa kada usa nato. Nga sa panahon nga naa ta ayaw kag ingog lami magsapatos to akong classmate manggot, paliti ko priya ato. na guma. Ah, ah, tanawa tanawa. Guma man Eh. Pa social social tao niya. Pag-abot sa adlaw, kitkito na yung sapatos kay gutom. Napa mo diha? Huh? Eh, gamit sa atong kaalam. Dita ka ng ugunsay na akaroon. Ah, maglipay ako. Ah, di mao. Ang imong pagis paglipay mo nga halaw, o gunsay na ihurot na pasangin lang si Lord. God will provide someday. Ah, di tambala ugma. daw palit beer. <laughs> By the way, um, kita o niya, panawagun muntas ginoo, no? Akong hangyo ninyo, ikaw, magbili na kadaan ka ron. Inan imong asawa, imong mga anak. Kay, ikaw may kristohanon. Gawas kong dili kristohanon ang gitawag na diha. So, kung kristohanon ka, magbili na kadaan. Pagtawagun ako ni Lord, walay baraha hantak nga mahitabo diri ha. Okay na na mag-movie marathon ba mo diha, mag ah, mag service, ah, magdaig sa ginuo unya oh, uh, ah, maghingalan ta karon nga na -na lang. Ayaw pa pili diha mga tong-tong kay naay tong. Mga tong hantak nga kay Lisud, kayo na. Kabalo mo mga igsoon. Pag naay pari nga magmisa kinamingawan. Pero nga ay pastor, mga wakoy respeto. Nga pareho rin manta, no? Nga kita na sila ay kwan, muhilo manta. Minaw ta nga, mag maghilo rin kita. Yung respeto manta. Pero pag kita na, kinsa man ang punso pilatong pastora na. No? Oh, bainti ba bang! Hari, patay. So, so gili na daan ninyo. Eh, kamusad, pilihan ninyo ang ginoo. Kaya kanunayon na pili na inyong barkada? Kanun inyong barkada pag namatay mo? Mudong rana, dili tungod kay nahigugman na ninyo nag, nagpakabana na nakikabin sa kagulanan sa inyong pamilya? Dili. Nanganan na sila diha kay et manghantak, magsugal, magmadjong. O na, memorize na na. No? Munang pag mata na mo, oy, padayuno na to. Ingon diha pagsulti. Sa verse 4 sama sa netabo sa midyan, Gigupok mo ang yugo nga gisangon kanila ug ang karga nga ilang gipasan ug ang bunal nga nagdaog-daog kanila. Mo ni. Ing pagsabot sa imong panahon karon. Gaduna kay yugo sa balatian, kalisdanan, kawaladon. Mat nagsaan si Lord iyang gupokon. Ang problema kay sige pamati tagpamati, di gud ka nga gisulti na ni Lord. Kabalumog ni unsa si Lord sa mga tao nga iyahang giministeryuhan sa iyang pag ni niingon siya, nahimo kang gawas noon, nabuhi, naayo, nga, tungod sa pagtuo. Karon kay iyang gisulti ang pulong ang gihulat ni Lord nga mutuo ka iyang gisulti nga may tabo ni nimo. Ingon siya gupuko ni na nga mga yugo. Kanang yugo sa kakulang sa kaalam gupuko na ni Lord. Kanang yugo sa grabing kawala doon bung, bung na ni Lord. Pero kabalo ka, si Lord willing siyang mubungkag, ikaw dili willing. He said, pray without ceasing pag ampu, sa walay unong. Pero di tamo ampo. si Lord, biyain na na, pero di mo biya. Salig na ako, pero di ka mo salig ni Lord, kaya gasalig ka sa imong kagalingon. That is why naagi hapon ni ngayugo na Amen? Amen? Kabalo mo, usa sa pinaka dako kayo nako ko o kanang inspirasyon. Nga kanang sa pagpangalagad sa Dios, Taliwala sa pagsupil. Taliwala sa... Kay kabalo mo mga igsuning na ni kabugat ni. Pag naay katawhan nga mahagbong sa sala, murakog di katulog nga hakapoy kay magsikog huna-huna. And then, unsaon ako ni, kay kabalusad ko nga kung ako ning konfrontahon, paakon ko ani. Di mani mo paak sa tubangan, adto na ni sa likod. Sige ko guna-huna, Lord, unsaon ni, unsa ni. Gawas pa ni Ana, napakoy kaugalingong kabugaton. Kanang ako mismo mo'y makasala. Madugang to sa kabugaton. So munang makaingon ko nga, Lord, ah, oh, grabe jud kayo. Murang maglisod kag bangon saon pagpadayon. Pero kabalo mag inspiration nga gihatag ni Lord. Kanang iyang mga saad. Unsa gi siya mga saad? Ningon sa pagsulti, kanang mga pana sa imong kaaway, balion nako ang ilang mga bangkaw pulpugon nako. Na ang ilang kalig akong lumpagon. It means nga sa kadagang pagsulay, kadagang musulong nato sa atong pamilya, sa atong sesimbahan, sa katilingban nato mga igsuon, dunay saad ng Dios nga atong gibarugan ug kana nagakatuman. Kana nagakatuman. Og ka na, mao na, nay pinaka excited nako. Na ko. Muingon siguro ka hayahay ni si pastor. Yahay ni si pastor. Kinahayahayan gyud. Sige lang yung ang po nga Lord. Kaning imong mga saad. Kaya ka laging yung sige tagtanaw sa unsa pay umaabot. Sa unsa pay mo abot. Kanang sa verse 3 ningon siya, padaghanon nako ako ang lumulupyo. Imagina na. na ningon si Papa Pastor, o magbungkag ani nga simbahan. Ang saan man sumpayan, haligi ani. Akauno na ipakaon na ni pa. Well, mag, construction tingali na pwede ra siyang magamit masimbahan ra nya ra ko ano, og nganu man naisaan si Lord pasanayon ko kamo pasanayon ang lumulupyo ni apay lain pero kaning mo sana yung lumulupyo, mga obedient ni sila ha. Amen? Amen. Mga tinuod ni nga Kristohanon, kaning gingundri mo sana yung lumulupyo kay og di pud tinuod Kristohano no niya, agoy. At ah, ang mga Kristohano amen. Okay. Nya yeah, sunugo niya daw sugdod ang tanang sapatos sa mga sundalo it means wa so, na magapanulong. Nga nagpaingon sa gubat, ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Sa verse 6 ingon siya, kani mauna ni. Natawo alang kanato ang usa ka bata. So kaning kahayag nga gisgutan dere nga nakit sa Sibulon gi-prophesy mao si Jesus Christ nga giingon sa verse 6 matawo ang usa ka bata gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki imagine ni 400 years later usa pa gipanganak si Jesus pero gisulti na daan upat ka century sa so, century sa Bisaya a uh, uh, decade dekada century tuna Adili dile ha centenario centenario onya millennium kung usak libo na okay so century upat ka century mga upat ka century wala taga fix dere. O og unsang uh, giwigi unsang katuigan gyud pero gisulti na daan ni giprophesy daan ni Isaya nga matawo ang usa ka bata ihatag ang usa ka batang lalaki 400 years kapin natawo si Jesus it means layo pa kaayo giprophesy na ni Lord nga bisag unsa pa kataas ang inyong kangitngit do nagoy kahayag nga moabot amen ang kunag yun na. Og siya ang magmando sa tanan, o nganlan siya ang maalamong magtatambag. Amen? Amen. La? Bisan ako mga igsoon, pag yung pastor, unsa itong himuon, ampo sa Diyos ginoo, Lord. Tabangi ko, Lord. Unsa may himuon, unsa may kwanan eh. taga-ikog minsay. Ingaan na lang. Kaya nga naman, dili man si pastor ang mayong magtatambag ang Diyos man. And then, ingon siya. Dios, no? Malamang magtatambak, Dios nga gamhanan. Hinganlan ang bata nga lalaki, bata nga ihatag nga Dios nga gamhanan. Unay mga relihiyon di mo nga si Kristo Dios. Napailain. Amahan hangtod sa kahangturan tan awa. Ligit sila mo sugot. Nga si Jesus lagi tawo ra na dili na Dios. Sugo so ra na. Nga naong Prinsipis, pakigdait. Kabalo ka, bisag unsay atong imuon, din ng church, din hiyan sa itong panimalay, kundili si Kristo mo atong gibutang sa taliwala, wag yung pakigdait. Kabalo mo kung saan yung Kanang liyon, gutom ka ayo. Pero kakuyog sa nating karniro, muna yung pakigdait. Di sila mag-away. Di ko mag niya ka, Then, sunod mga igsoon, sa so pailain niya gisulti, naingon siya, walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando. Ang nangandoy ng mag-uswag sa panginabuhi ngong amin. Ang klarohon, ang nangandoy ng mag-uswag sa pamilya sa panginabuhi ngong amin. Ingon si Lord, walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando. Ang gusto mo na mag-uswagan, pagpailalom sa pagmando sa Diyos. Gamatar kagbuntag, Sigig damgo, sigig ampo. Lord, maswagon, maswagon. Pero di magpailalom sa kabubuton sa Diyos. Nga ang pagmando man sa Diyos, mo'y walay katapusang pag-uswag. Hello? Nabi ko'y plano. Sa akong kagalingon, nasad ko'y plano. Lord, kaning akong motor ginoo. Ako na'y baligya. Niyapalit palit ko bagong motor. Nga Lord, na na may bagong motor mo, ano po na yung gamiton? Ibiyahe-biyahe, murag. Ah, ang mahitabo siguro ani ah, Lord, mupalit lang ko o bagong motor. Unya, kanang na ang akong motor, anir ah, gya po na kay harong magamit nas ministry. Ah, Ngayon, ako muna una. So, ah, magtigom-tigom ko. Mag-alkansiya, tingali ko, ani. Ah. Nya kay, ingon mo si Lord ang magpailalom sa iyang pagmando. Why? Katapusan pag-uswag. So, pag muingon si Lord nga, mm, ayaw na, ayaw na. Ay, di na maunang plano. Kung gusto kang panalangin, pwedeng ugma dayo, nihatag na ko ni mo. Pero kung gusto kang ikaw rapoy, makaangko na ng butanga, pinagis mong kaugaling yung panikamot, o sige, tigumi nag 10 years. Puno ng PBC, Kuya Roger. Ang ginan siya, Kuya, ang siya magkaga. PBC ka? Uh, linod-lunod ka dito. Tag-5? ng lunod Kay, bisan sila mga, kamo so, no? Oh. Namay mga, uh, tag 5 Nga, ipon-ipon mo? Magamit po tayo, bersikulong ayaw, pagtigong, magbahandi. layo, kay kas konteks. <laughs> so, pagtuon mo, tag nag-SM? Robinson? Singkor-singkor, ganda, inita na nimo. No? So, pag si Lord nga, ayaw na, kani, kani, ah, siguro, dog yun na. Lisuho na to, ano Harvest. Lamigo kayo si Lord, mahatag og harvest. Ang kaming nato nga speaker, grabe siya harvest. Nga naman, tanom niya. Apil sa iyang gitanong iyang mga luha. Nga naman, grabe niya la, ugmad sa simbahan. Pag niuswag ng simbahan, palayaso na siya. Hawa na diha. Hilak na po siya. So good na po lang ministry. Ni Oswag na po, palayaso na po siya. Munang naabot ko dito, pastor. Dito na ko, pastor. Dito na ko, pastor. Karoon di anagyo ko kandihay. Ipapaulis, ginoo. And di na ko palakwans, ginoo, kay gitagaan ng mga balay. Nindot kayang bahay. Kung kayo, ang gadrawing si Ryan Damulo. Kato bang, Ryan nga kapintalan ng multi-cab? Kailan mo, Ryan? Bang, may yung nailan. indut kayo. So anak ko ko pastor, di nagyo ka palakon. And then nadas magang yung sakyanan, ngay sira siya. Nga man? kanang taong nakailan nag-ayos, ginoo di na ma, taranta. Ah, kabayan lagi ko pastor, kabayan ko sa tricycle, kabayan ko sa tindahan, kabayan po ko sa shop. Kay tulo may akong nadas magan. Ah, gabaligya ako sa Pastor. Ako ah, siyang ginan, pulihan to ni Lord Ograptor. Allah! <laughs> Suko so, lagi mo. Kamu ba di gumo mo sugot pang langinan ng And then mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David og saging harian ni Mo ni atong gipangandoy sa tong panimalay. Kabalo mo dili gipasabot ang kalinaw mabaw ani mo ni. Mune. Ang kalinaw nga atong nailhan kanang wa tay problema. Pero ang kalinaw nga gisgutan sa Biblia kini naa kay problema or wala kay problema, naa kay kalinaw nga di ni masabdan. masabtan. Kanang nakakaroon sa problema, galibog ka kung saon eh. Pero, Lord, ikaw na yung bahala. Tagaan ka kalinaw ni Lord. Tagaan ka kalinaw. And then, hot ni Lord ang imong paagi, aron Musugot na kang ang paagi na sa ginoo mo masunod. Hut doon ni Lord. Hot ni Lord. No, mambito na si mama. Purot, paagi. Paagi. Ah, sige, hila. Paagi, tanan. Suray ang paagi. Ang karon ang paagi na sige. Lord, imo na na. Liguno niya kini og palong taron, subay sa ustisya og katarong, sukad karon hangtod sa kahangturan, himuon gayod kini sa ginoo, nga labing gamhanan. O oh, say last verse. The zeal of the Lord of hosts will accomplish this. Iyang gipirmahan iyang gisilyuhan sa iyang singsing. -sing. Ang word nga zil kanang gitawag nga gayud. Ligun kayo na. Himuon gayud kini sa Dios. So di ko mo to ang di na ni himuon ani nga church. Because kani church ako giningitan ang wala pag gud ni sa plastada sa gihatag nga pananaw sa Dios sa ako. In fact, naguna-una na ganit ko, Lord, okay, Raman po, Lord, Kondili pa yung ka sanay ang katauhan, Because nanangyaw ka, ga-evangelize ka, nag-invite ka, nag-train po tas mga kabataan. Ang problema sa church may egzoon, kung dili na mang invite dili na magsangya, wa yung kabataan i-train. Kaya inig pang backslide naning, ayo ayo mo pang backslide ha? Inig pang langyaw naning uban. Wala na uban, uban, wanay, mabilin sa church, manglangyaw na dito, mga minyo, ato na silang church. Nay uban nga manglangyaw na, wala na sila, gauna una diin sila gikan. Amen. I tell you, mga Iksoon, doon na yung mga ging sakupan na to din nang langyaw na sila. Pero kabalo mo kung sa amazing kayo yung ni Lord, nakasabot sila kayo diin silang pamilya hagi-raise kinsay tatay nagpadako nila. Munang pastor, na akong tithes, na ang offering ipadana mo, balik diya, pastor. So I said, oh, thank you. Ang makadugang-dugang na po ni sa atong padayon din nga buluhaton. No? Grabe, jud kayo na mga Iksoon. Munang pa'y uban nga, wala rin. May panglangyaw, ah, wala na. Wala ra, yun. Wala na. may bawaan na lang ni mo dito nga, ah, oh, mo ba, nanay, baye, pinakabok. Ay, nga na na, may tabo. Hello? O, oh, kanang mga nagapanglangyaw na to, pag pray na sila, protection na na sila sa ginoo. Hatagan sila kalinaw ni Lord, nga di masabot. Nga nung di masabot, kay grabing kahadlok, pero na ay kalinaw. Nga di masabtan nga kalinaw. And so, ang ginoo nga igsuon ingon siya himuon ko gayon kini na amang kakaron sa baga nga kangit-ngit hinganli na lang ang kangit-ngit sa imong kinabuhi mga estudyante pagtanaw aw nimo sa thesis sa mga numerong galayog na sa gulag litra niya nay kaguran mga eskwero unsa pa nang mga hello Usahay pa dyan kay pahimuon kag project nga di uyon si mong kabubuton. No? No, no choice kay pastor, gikinaanglan maninamo. mo. Mga sudyante mo chat? Buka oh, lagi pastor, pag itaron man niya as a group mong good may. Sige. Kabalong gino sa imong motibo. Ipakita lang. Ayaw sila, si paang mas mulayo noon sila diha sa ginoon. Impakita nga ikaw, Kristuanon Giyod, bisag asa, bisag unsa. No? Imagine na kasagara nato nga mahimo, nga ma-present nato, nga kita Kristuanon ta, kanang maampo ka. Kanang yung maampo ka. Ay, sa mong sikatawa na ida, mag sa Lord, kanang amo project himo, pakalit ba? Ayaw, pwede ba tang mag-ampo? Ay, katawaan ka. Ritso na. Shh. Wait, wait, wait. Ay, sige, sige Ay, mong sigbino. Ang big, ay, lisod, nang atong, ato ang project karon sa so magpray sa takadali lord thank you kayo ginoo nga sa among buhaton karon i guide me ni mo lord tabangi mi lord ani mako aning oh lord malipay mo teacher ani ma human raon tanin ning namo tagay mi kaalam in jesus name amen sige na Mm -hmm. ano itong pastura. na nang imo mga classmates, karis! Di ba? Ah, pero wala. Wala tayo plano. Bisag na trabahoan, wala yung plano. Bisag pagpangaon, wala yung plano. Kabalo mo, muna yung pinaka-ginahulat na ako. Anong pampuon ko? Huh? ni mo, maghulat ko itong muhatag o sabaw sa mga inasal. Pag-ingana niya, sabaw sir, niya kasaw na kag Lord, salamat. Niya. Tindog sa siya, naminaw sa yung So nakasangyaw ka? Kaya naanad mo na sila, sige rag, action, action. wiris. Wiris. Tagsa kay na silang makadungog og tawong nakigsulti gyud sa Ginoo nga nagpasalamat. Amen. Wa nay na minaw diha ba. So after 400 years natawo si Jesus Christ nagmasinugtanon sa mga kasuguan ni tubo siya And at the age of 30, nagsugod siya siyang ministry. Ang pinakaunang dapit nga iyang giadto o giwalihan, mao ang dapit sa sibulon. It means natuman ang giprophesy ni Isaiah sa Isaiah 9.1-6. 7. Natuman. Kay pagsugod o gwali sa atong ginoo, ang una niyang giwalihan, ang dapit sa sibulon. Atong basahon, mga igsoon. Igon diha sa chapter 4 sa Matthew, human sa fasting ni Jesus Christ. Gitintal siya o human nagsugod siya sa ministry. Verse 12, abot sa 17, sa pagkadungog, Matthew chapter 4, verse 12 to 17, sa pagkadungog ni Jesus, nga gibilanggo si Juan, may balik siya sa lalawigan sa Galilea, may biya siya sa Nazaret, dito magpuyo sa Kapernaum, o sa kalungsod daplin sa lanao sa Galilea, sa kayutaan sa Sibulon o sa Neftali. Sa ingon natuman ang giingon ni Propeta Isayas, tanawa rago ni, maubitang ka, dapat nabasa ni mo ang Old Testament, kadili ni mo malocate, Di ni mo makaplagan asal dapat ninyo nga prophecy kung nga ni mo na agian. Makauwaw na gudgayo kayo, mula bang na pa tuiga, wag hapunta nakahumagbasa. And then mo abot na tag 2010, wag yun ta, kahumagbasa. <laughs> And yun ang verse 15, Yuta sa Sibulon, yuta sa Neftali, giagia agianan sa padulong sa dagat, tabok sa Jordan, sa Ga Galilea, dapit sa mga dili hudyo. Dili hudyo. Ang mga tao nagpuyo sa kangit-ngit na kakitagdakong kahayag. Grabe na ito man, no? O niya, kanila nga nagpuyo sa kangit-ngit, nga yuta sa kamatayon, midanag ang kahayag. Mauna ni, iklaim na ito ni. Iklaim na ito ni. Muna na ikanta ng... Uh, ang sa ito? Ang sa ito nga, ikanta nga, kanang sa walog sa kamatayon? Sa walog sa kamatayon, dili ako mahadlok. Nga naman, ang dapit sa kamatayon, gidanagan sa kahayag. Ingon ang chapter 1 sa John, nga ang kahayag mao ang kinabuhi. So doon kinabuhi. Sa 17, ingon si Lord, sukad ni Adto. Si Jesus, misugod pagwali nga nag-ingon. ang unang wali. Inursuli ang inyong sala di ara. Unsay gisgutan din hinga kangit-ngit. Sala ang inungdan sa tanang kangit-ngit sa tong kinabuhi. Sala ang inungdan sa tanang problema ni anato na sa tong pamilya, na sa simbahan, na sa tong baryo, na sa tong lungsod, sa tong nasod. Sala. Kanang kahakog mga igsoon. Kabalo mo, doon problema, sistema sa korupsyon sa atong nasod. For example, ako mayor. Naay na nagtrabaho diha sa nagkalaing departamento sa munisipyo. Naay uh, sa health, naay sa sa panadiha sila. Ang sweldo nga gikuha nila gikan sa panudlanan sa gobyerno. Ba't wala ba mo na nga dunay nagswildo kanila gikan sa panudlanan sa gobyerno pero nagtrabaho sa panimalay sa mayor. Moy tigla ba? I mean, the mayor or pwedeng governor or kapitan. Bisan asa, bisan diri sa arita sa mga sundalo, kapulisan. Imagine, di, ganina pa na na-realize, ang ah, anak di ay, ang korupsyon di ang dapita. Imbis nga kaning nga sundalo, tuwa dito nag ni siya, nag-operation ni siya. Kulangan ang ilang tropa dito nag-operation. Kaya ang unong kasundalo, sundalo, tuas balay sa general, nanilhig. Nang laba, tiglo to. <laughs> Hello? Agrabe ka yung ingunanang nga korupsyon, mga igsuon. Suon so, sa manasya, mga sala ni. Mga pagpanglimbong ni, sala ni mga igsuon. Even sa among dapit ka niya akong iyuan mismo. Siya mismo mo witness. Time in siya sa barangay. Pag huma niya time in sa barangay, mamandok-dok, mamanday dito sa sa balay, sa opisyal sa barangay. Pero ang kaswildo niya, go, kwarta sa gobyerno ang barangay. Kwarta sa barangay. Na, yung mga ingunana, Munang ang ato nga nasod mga igsuon na tabunan sa kangit-ngit. Bisag asa. I tell you, bisan aning LTO. Kinagrabihan tayo ang kwartang nagasulod diha. Pero asa, naa ba sila'y kaugalingong mga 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 uh, opisinahan, ilang kaugalingong yuta, gibarogan sa mga building. Wala, si sila kabang abang Ang mga tao dito, uh, na, kay gapila dito sa gawas, taas kayong pila. Ngayon bisan pa maghimo sila building para i-reduce na ning mall, kaya man na nila. Ang komportable aircon ng mga nagrehistro dito nag So kay dili man sila komportable, magbulad pa sila sa si init, aatake stroke pa sila. Aton na lang sila sa fixer. Oh lain na pong problema. So grabe ang corruption. Ang naitabo sa itong nasod mga igsoon. Gikan sa pagsugod. Wala kami yung kanisya tarong. Dili tarong tanan. Wala tarong. Wala usa. Kitang tanan. Pati ang simbahan. Wala tarong. Ang naitabo. Gikan sa pagsugod. na ni corruption from within and corruption from without. Uh, I mean, oppression from without. Maudunay mahitabo. So kita na natay mga kinaiyang nga wala kay mot isa Dios. Plus sa gawas do na pagyutay atubang ang mga problema. Corruption from within, oppression from without. Ang atong kasulbaran ana si Kristo. Amen? Si Kristo karon. Karon. Hm? Kanay may nalagnay na ka book bituon kabantay mo ana. Makabaton kag paglaong praise gadi gyud mo ulan kanay usa ka bituon ni ulag kalay. Nangita tagamay na lang aninag sa kahayag. But do na promise si Lord na siya ang kahayag. O kay siya man ang kahayag ni Ingon siya pagsulti. Balik ko na nato o magtapos ta. John chapter 12 verse 46. He said, I have come as a light into the world. Onsa niya nga world? Natabunan sa kangit -ngit. You know what? Sa mensahe Genesis chapter 1, na Ananisia. Ningon dia ang tanan, how ang ugnatabunan sa kangit-ngit. And God said, let there be nitungha ang kahayag. Let there be light. Ingon si Lord, I am the light. And I have come into this world that everyone who believes in me, katung mutung unako, would not remain in the darkness. Ayaw nagpabilin anang bisyuha doy, Ayaw nagpabilin anang akabala ka kahadlok. Ayaw nagpabilin anang kinaiyaha. Ayaw nagpabilin anang kaugalingon ranimong plano panghuna-huna. Sigurado gyud ko nga bisan pag nagsimba ka, bisan pag nagbasa ka, bisan pag nagampo ka, bisan pa tabunan gyapon kas kangit-ngit kung magpabilin ka sa karaang panahon. Magpabilin kas imong daang pagkatao. Napailain. lain? Sige tang nagampo sa Dios. Og ang atong giampo mga igsuon, mao nga uh, kining mga kangitgit nga ato karong nasugata, kining ato karong natagamtam, kining nakapaluya, nakapabugat nato mawala na ni. Ande nagampo kang Lord tagaikog kahayag. batan sa ako, Tanawak ko kay magtapos na ta. Lord tagaikog kahayag. Wala ni mo tanawa ang imong kaugalingon. Ngang imong binuhatan kinaiya mga desisyon, naghatag og dugang sa imong kangitngit. Ang sad reality nga nahitabo sa ato ama og na mga igso, Lord, kuhaan ni nga kangitngit. Pero ang atong batasan, panghuna-huna, desisyon, mga kinaiya, mga prinsipyos kinabuhi, naghatag og dugang pahinoong kangit kang Amen? Amen. Tabla ra nagmoingon kang Lord ayuha ang akong tiyan kay giulser ko pero moryatik ang imong ilimnon kada adlaw. Amen? Amen. Tabla nag Lord healthy unta akong baga pero makahurot kag tagtulo kakaha sigarilyo sa kaadlaw. Lord, mahal kayo magpa-doktor, Lord, ang akong baga, uh, ang akong atay ang pingi, pero kada adlaw hubog. Na may liber aid, pastor. Na? Liber aid. Kapsol. Tablaw rana. Tablaw rana, tanan. Muna nga kung gusto, diyo kang makakita, diyo kagnindot nindot sa kinabuhi. Si Lord, papiliyon, kagagabi eh. Na may wali kagabi eh pilia ang kamatayon or ang kinabuhi. Pagpili. Sa ito po, kamo mga batanon, kabalo mo nindot ba ang inyong future or dili? Dili pwedeng yung kutubratas, ibog-ibog, uyab-uyab, chat-chat, kuyog-kuyog. Kay in case, og naay mahitabo, mag-usa mag man yun. And grabe ng kalisod, ang anak maapil pas, grabe ng kalisod. Munang patunhaya ang kahayag, planuha og ayo patabang sa Dios. Pandaya o ang imong kaugmaon. Kabalo na ka nga kanang barkada nimo maoy hinungdan nga modala nimo sa kangit-ngit. Naraman nimo ang desisyon, mukuyog ba kanila or adto ka simbahan pa dong. Imo na nang tulubagon. Amen. So, og unsay resulta atong kinabuhi, makigsabot ta sa Dios. Ampo kanunay sa Ginoo. Sa ungyot family sa side nila ni Gerald dito sa Lajimar. Ya. Nindot kayo to nga kwan. Ituyo to nako nga patawag yun sila. Kay di pwede og ego ratanga pasunod nila ampo nya. Tuara sila atong naminaw ano, ra. Dari sa mo, dari na padawaton yun nato sa gino. So, na ah, kasakangit-ngit, nga naman, kasubanan man na. Sa side sa ulino family. No? ingon e ng Biblia, kung namin mga kabugaton, pag tinabangay ka mo sa pagpasaan sa inyong mga kabugaton. No? Ang um, happy kayo ta ba? Wala ray, pag huna, -huna nga, na yung mga kakaubanan sa, eh, pamilya naman tadiha sa gino na nagkinahanglan sa itong mga pag-ampo. Amen? Amen? Dili lang ganin na sa mga pag-ampo, mga igsoon. Kung atay mga blessing, mga financial, dako or gamay, piso or sa kalibo, kanatanan mga igsoon, nahimo na tangkahayag. kahayag. Amen ba? Nahimo na tangkahayag, kahayag, mga igsoon. Una nga, maginampu ay gud ta kay ngano dili man sa tanang panahon mayon ra taga ah, okay ra ko bala mo da inyuhan ang kangit-ngit kamoy pangitag hayag pagabot sa imong panahon ikaw ra unya pod gusto ra ka nga ikaw ra pod nya yeah. yeah. dili ingon anak, mga igsuon muna ampo gud ta si Lord magpadanag siya pakita siya ang dakong kahayag bisan ani nga ministry Kani nga ministry mga igsuon ginapray jud nako ni. And by God's grace and His wisdom, di po na atong wisdom, na ingon ni Anita. Amen? Kaya pwede na ako nataguan. Pwede ko maglipay-lipay yung ako ra. Pwede kong mangamkam sa akong katungod. Nga, katungod ni, katungod, katungod. Pero dili mga igsoon, nga naman, Kaya na, kay pananawon. Tinaw kaayo. Dili lubog ang pananawon nga gihatag ni Lord munang bisag unsa kagamay nga nag-abot diha ginaplano pag-ayo unsa oni, asa ni padong unsa himuon ani ing ana rana mga igsuon amen atong iduko ang atong mga ulo mga igsuon salamat o Diyos sa imong mga pulong nga klaro kayo sa amo karong nadungog ni kami sa kahimtang nga daw si bulon natabunan sa kangit-ngit grabing kasakitan may mga kaulawan but salamat kayo lord nga kaming tanan tibuok namo nga mga kabanayan kininga church ug ang tanan namo Ginoong mga kakaubanan salamat nga dunay dakong kahayat dakong kasulbaran dakong pagtagbo dakong kagawasan dakong kaayuhan dako nga kadaugan, dakong dako nga pabor dako nga paguswag dako nga pag Dunay dako nga paghinulso ul Ginoo. Dunay dakong kahayag nga moabot sa tag usa kanamo Ginoo. Milagroso ka nga Dios. Sa imong mga kamot gitugyan namo Ginoo. Gitugyan namo ang tanan. Kay ikaw ang Dios nga milagroso. Lord, ang imong mga pulong ang imong mga pulong dili kami kung dili ang imong panong mga pulong maoy na ni guru nga ang nas ikit, makakitag dakong kahayag ningon ka may tabo gayud kini Mahitabu, gayud kini thank you lord ang akong mother in law cancer free na siya Ginoo namatay na ang mga cancer cells sulod sa iyang lawas salamat lord si kuya Junel ang Olino family, dunay ay dako kayong kagawasan o kadaugan. Sa mga banay, O oh Lord, sa mga ungyot family, dunay ay dakong kagawasan gikan sa kangit -ngit. gikan sa mga kasubanan. Lord, kanina church, ikaw mawi magbungkag sa kangit-ngit na nagtabon ni ini. Ablihan ni mo ang mga kasing-kasing o guna-una sa tanang sakop ni Nga na wala na'y magpabilin, nga magpagapos, ginoo. hatagan na mo panahon ng imong mga pulong and panahon sa pagpamalandong. Lord, taas kay mig time sa cellphone, social media. Oh, hallelujah. Sige, itugyan sa Diyos, mga igso. Itugian sa sa ginoo. Binigal, Manindog tang tanan Samtang giawit ni maong pagawit Pwede ka magpadayon sa imong mga pag -ampo. Nga puno sa himaya og pagkabalaan Balik na ito niya sa pagawit Ing na si Lord na Lord Sa imong mga kamot Ang kinabuhi itugyan ko undangan yang si kaguna una sa imong kaugalingon Itu sa Dios tanan sa imong mga gambol, ang kinabuhi to tanan imong problema tanan imong kabalaka imong makauban sa pamilya ang imong kalisod Idangop na kanunay sa Diyos. Dupono sa himaya, ta ka kay ang Dios milagrososo, milagroso kang nga Dios. Gamha samtang nagadayi kami karoon. Ang imong gamhanan mga kamot oh Lord. Iuna ni mo ginoo ngatos sa among mga nga nasa mga balatian You are the Jehovah Jireh the Lord that provides our needs Milagroso prophesy ni saya na itabo sa Matthew. Karun, hindi na usap na ang kahayag mo abot diya sa imong kangitin. ug may tabo, yun na, sama sa naitabo. Oh, hallelujah. Sa Padayon sa pagampo sa imong mga kamot.

umiwa na ilain siya lang ang milagroso nga Diyos ing nasya ang milagroso nga Diyos milagroso Diyos Bla ubi, pinabuhi ko. Usay to'y akuwatenan diha sa mga kawig ko, sa mga kawig ko. Ikaw ba't ikatukiduhu, ugal sa kawalan sa balat ikaw ang pagkipatong ito isa noon sa so problema ha wabut Yo 6:1 Bili kaniya dadol. sa ing anak kalawom, ing anak kalayo, ing anak kalapad nga kahimtang sa kinabuhing sa kubangonon. Kun iya kang pasagdan og biyaan, in fact, do na sa mensahe na sa ipaila sa matagos sa kanato. Monang nang nato ni nga pagsulay. Panganduya lang na sa adlaw kauban ni ang Diyos. Sa matag disisyon, sa matag buhaton kauban ni ang Diyos. Hallelujah. Oh Jesus. Deuteronomy chapter 20 verse 1 kung makigubat ka mo o makita ninyo nga ka mas taghan, kaninyo ang inyong mga kaaway ingon man ang ilang mga kabayo o mga karwahe. Ayaw ka kahadlok, kay nag-uban ka ninyo ang ginoong nga inyong Diyos, na nagkuha ka ninyo gikan sa Egypto. Lord, wala kami ang ayang kahadlukan, kay dili ka bakakon sa imong mga pulong. Bisan kami nga katauhan bakakon, dili matinud anon. Pero ikaw matinud anon for the sake sa imong gamhanan nga pangalan dili gyud mi nimo biyaan og pasadyan Ginoo bisag unsa kadaghan, un un kadaghan ang kabayo bisag unsa kadakong nasud, bisag unsa kadaghan ang karwahi, bisan mga higante pa kining nanulong bisag unsa pang matangan ni un sa balatian bisag unsa pa ang ni nga kawaladon bisag unsa pa kini kadako nga problema ingon e kas mga pulong dili kami mahadlok Kaya mag ka kanamo Gino. Oh the ka, O oh Diyos, sa so walay katapusan. Milagroso ka atong awiton, mga Iksu. Milagroso ka, Nga Diyos. Gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang bugtong paglaom ning kinabuhi ko. Busa ito ko ang tanan diha kanibo. O Diyos, nga labing gamhanan, kininga church, ang among mga pamilya, ang among barangay, ang among lungsod, ang among probinsya o ang among nasod. Among itugyan diha ka mo ginoo. Duol na kayo ang takna sa imong pagbalik. Huwag wala kami na sayod, ng karong nga kagabihon, pwede na may tabo ang pagsakgaw. Lord, salamat nga ang among tanang pangalan na sulat sa imong basahon sa kinabuhi. Salamat nga ang imong balang Espiritu niya sa sulod ka namo, nga maoy titulo nga sa imong pag-anhi imo kaming angkonon sa dihang mituo kami sa imong mga pulong ug midawat kami kanimo ang imong balang espiritu mao silyong nagpuyo kanamo sa imong pagbalik imo kayod kami o Dios salamat kay Lord sa imong gamhanang mga kamot nga magapahiluna Lord sa paghipos sa lawas o Ginoo sa ginikanan sa among kaigsuunan nga gitawag na nimo imo nang giseparate imo nang gibulag sa kalihukan ibabaw sa yuta ug salamat sa ang imong gamhana mga kamot maoy mga mot sa pag ayo sa paghikap sa pagtandog sa pag uh, unsa may problema mga disorder sa sulod sa lawas ni Kuya Junel. Salamat nga kananggamhana ni mga kamot karon nagsugod nagpanglihok o nagsugod nagpamuhat. Thank you Lord nga kaming tanan witness sa imong dako kayong pagabuhaton. And kining at church daghag testimony ikapanugilon kung unsa ka kamaayog kagamhanan. Og dili kami ang mapasigarbo. Walay tawo Ginoo nga mapasigarbo. Walay taong ilhong milagroso, kundili ikaw lamang o ginoo. Salamat Lord nga ang mga tambal. Ang doktor dili makaayo, ang mga tambal dili makaayo. Kung dili ni ubanan sa imong gahom, ginoo. Father, I pray. Sa naglakaw si Isaak o gang iyang amahan, nangutana si Isaak asa man taghalad. Mitubag ang iyang papa, God will provide. Salamat, Lord, sa ilang mga Panginahang Lanuno niya, mga bayronon. Thank you. Nga ikaw mo'y mag-provide. Na kay mga panggamiton, may mga pangtandugon ka, masabisan unsang sang pagi. Ma-provide o Diyos ang Panginahang Lanuno nila. And salamat kayo, Lord. Salamat kayo sa dili madugay. Dili na magdugay, Lord. Dunay, ah, uh, word nga immediately sa imong mga pulong. Salamat na ang kaayuhan na hidangat diha kaniya ginoo. Tanan mo may mga problema, mahidangat ang katubagan. Salamat o Dios. Ning kagabion sa among pagtapos amahan nga naghimo sa langit ug sa yuta maoy nagbuot sa among kinabuhi. Among gipangayo ang kapasaylo ang gabot buot among kaugalingon. This time let your will be done So, receive your honor, glory, and all the thanksgiving from your people. Receive, O God, in the mighty name of your Son, our Lord and Savior, Jesus Christ. Everybody says, Amen and Amen. And Amen. Amen. Hallelujah. So, sa mga papa-ari sa tadre, kadali kadali lang kayo. Kay, parang makakuanta. Kay Ugma na po sa mga papa dali um, o galing o naamoy mga any amount nga ipaabot dito sa tong igsoon pwede ra kayo o iditso ba ninyo o hatag ni ma'am or arisa ko aaron nga madungan pod sa amuang na may gamay po nga uh, gitampo-tampo sa mga papa sige mayong gabi o e, mayong pagpamauli so ugma mo dong me abasin o og anang buntag ba or hapon mo bisita sa medito, So, nga na lang. Sige, maayong pagpamauli. Ari, sa kadali ari, mga papa. Katong mga kaubanan sa mga pagampo ba sa kagabi on, ari ta. mga papa. Kadali, ari kaayo. Dali, ari Ang Motor, mapunta na ni mga papa. Katong uban, pwede nang musakay sa multicab.